Natawo si Jesus sa kalibutan isip maoy katumanan sa gitagna ni Hari David nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. Si David gitawag ni San Pedro og propeta kay iyang gitagna nga ang Mesiyas matawo sa kalibutan ug ang iyang lawas dili madugta didto sa Hades or sa lubnganan or sa impyerno. Natawo si Jesus nga wa mogamit og kwarta. Ang gigamit ang grasya, gahom, gahom sa Espiritu Santo, unya grasya sa kaputli sa lawas og sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Mao to'y hinungdan nga natawo siya sa kalibutan. Lingyay mong tupad ingna unsay imong gisaligan ron, grasya o kwarta? Unsay inyong gisaligan ron, grasya o kwarta? Nya nipalit na mo raffle ticket? Wa pa. Kay ngano man gadaginot pas kwarta. Oh, sa ato pagasalig di ka sa kwarta. 200 naman gud ako atong raffle ticket. Kaning atong raffle ticket di ay, mga igsoon, ilis ni sa tulo ka slots, katong sa atong slot Grace di PPS di nga Parto o DPR. So kung imo tong paliton ang tulo ka slots, tag 100, 300 pesos. Karon ang atong gibaligya na usa na lang raffle ticket, 200 pesos. Nya covered na to katong tulo. Nya mas kuan pa ni siya, mas improvised ba? Kay katong tulo, ang imong madawat igpalit nimo pure grasya. Kani posible pa kang makadawat og premyo nganang kwarta na pagigrasya na pagyoy posible nga premyo. Nya unsa may atong premyo? Posible lang kay di man tanan makadawat. Usa first prize, usa ka 500,000 pesos. Nya ang second prize, basig mataghapan ka, lima katag 100,000 pesos. Nya ang third prize, pila to? Walo katag 50,000 pesos. Nya ang consolation prize, 40 katag 15,000 pesos. So mo na siya second nga kana ganing benefits nga posible. Pero ang sure gyud diha kadtong nadawat nato sa mga slots nga grasya, mao ra sad ang atong madawat. Og dili kay ta mo focus sa premyo nga gikan sa kwarta, gikas kalibutan. Ang atong fokusan mao ang grasya. Kasabot, mopalit kitag raffle ticket para sa grasya. Nakaron sa natawo na si Jesus, iya nang gituman ang sugo sa Ginoo, pagsangyaw sa maing balita, pag-ayo sa mga masakiton, pagpapahawa sa mga yawa, pagbuhi sa mga patay, pagpasaylo sa mga sala. Sa dihang gituman na ni Jesus, ang mga leader sa kalibutan nga daghan kay kwarta, unya sila say dunay gahom dinhi sa kalibutan, wa mudawat niya. Ug unsa may ilang gibuhat? Ila siyang gipatay ginamit ang kwarta. Nomdomo, ilang gisubornohan si Judas aron budhian si Jesus, kwarta ang gigamit. Karon nilampos ang kwarta, namatay gid si Jesus atong Biyernes Santo. Uy, pagka Domingo gahapon, nabanhaw man si Jesus. Nya nakakita man gyud ang mga sundao nga naligid ang bato, nya nilinog, nya mura silang nakuyapan sa kahadlok. Pag uli na nila, ni-report sila didto sa Nagsugo nila kadto mga kadagkuan sa mga pari pa gyud mo ni suborno, no? Pari, pari. Ngadtong panahon na si Caiphas mura to siya Santo Papa or obispo. So mga obispo gyud mo. Pangulong pari man. Pangulong pari. Kaming ordinaryong pari, kaikyas may gamay. Pangulo man. So obispo, Santo Papa, Cardinal, mao'y nagpatay kunong Kristo atong panahon na. Og ang resulta, pag-report sa mga sundao nga tinuod gid ang nabanhaw ang Ginoo, matod pa diri sa atong ebanghelyo, nakit-an gud sa mga babae, kay katong mga babae sila si Mary Magdalene, nag-apong man to dito sa lubong, wa man to sila mamiya. So kuyog sa mga sundao, nakakita sila pagka ligid sa bato. Mao tong dagan sila kay ilang i-report ngadto sa mga apostoles. Nakita nila si Jesus nga nabanhaw og ilang gihikap og gisimba, hikap pa sila sa tiil. So diha na sa mga babae, pero ang mga sundao gitagaan na sa kwarta kay gusto na sad sa mga pangulong pari og sa pangulo sa mga Hudiyo nga patyon ang mensahe sa pagkabanhaw. So gipatay na nila ang Manluluwas, ang mensahe na sad sa kaluwasan patyo na sad sa kwarta. So kanang kwarta, kuyaw gyud kay na. Oh. Kinsa man roy gituhuan sa Pilipinas nga makaluwas sa atong dako kayo karong giatubang nga krisis sa ekonomiya, sa atong peace and order ug sa atong kaning kahiusahan? Kinsa man ron ang gituhuan nga manluluwas? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group? Secret. Mailhan na nimo ang manluluwas kay lutoso na. Lutoson nya, gamitan og kwarta. Kinsa maroy nigamit og kwarta para pag-atake sa ilang mga kaatbang? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group? Secret. I-secret na lang na kay for your eyes only, for your ears only. Makakita na tayo. Kaklaro ana. Kinsa maroy nigamit og kwarta nga malita-malita, unya nangutang og maayo, wa ra bay project, para lang gyud ipapriso ang ilang kaatbang, ipa-impeach ang ilang kaatbang, isuspinso ang ilang mga kritiko, dili palingkuron bisag nidaog sa eleksyon ang ilang mga kritiko o mga kaatbang. Kinsa may nihimo ana? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group? Kana ako giangkon na nako nga dili man ko DDS kay sigihan man kog charge nga DDS ko, pero unsa to'y ako? DJS, Die Hard Jesus Supporter. Og si Jesus kay kamatuoran man, kaluwasan man, mosuporta ko kung kinsa tong mga leaders nato nga nangandoy og naningkamot para sa kaluwasan sa atong nasod. Kay DFS man sad ko. Unsa man ang DFS? Die Hard Filipino Supporter. Kamo, unsa man mo? DJS mo? Basig DMS mo? DMS. Unsa may meaning sa DMS? Die Hard Money Supporter. Die Hard. Ingnon ta lang, aron klaro, DKS. Die Hard Kwarta Supporter. Kwarta gyud, kwarta. Basta makakwarta, hala, sige gyud. Ayaw oy, DJS lang ta, Die Hard Jesus Supporter kay naa ni Jesus ang kaluwasan, both spiritual and material. Naasad sa atong pagpakabana sa katilingban ang tinuod nga kaluwasan og kauswagan. Mao na kung magsige mo pamalit aning atong tickets, raffle tickets, unya inyo ning himuon tungod sa inyong gugma sa atong simbahan og sa katilingban, makita unya ninyo nga few years, bisan gani few months from now, dagko na kaayo ang mga. kaayuhan nga atong mahimo dinhi sa atong katilingban. Ngano man kay nahimo man tang DJS og DFS ana. Unya unsa pa gyuy lain? DPS, Die Hard. Unsa to, unsa? Abi no ang ayaw mo ana. Ang sa DCS ko ta, nayabag naman noon ang inyong Die Hard siyan. Inga ginang Ginoo, nangayabag na ni taga Compostela eh. Nganong mag Die Hard Siano supporter mo nga di mo na pwede, idolatry man na. Mao na kanang moingon din ako diri. Perting pinicturay dayog ingon, "Pader, idol kay kanamo." Naku, ayaw intawon mo ana kay idolatry na. Ayaw mo pagsimbag mga tao o mga rebulto, simbaha ang Ginoo. Ana ing na gyud nga die hard miss Ginoo, unya kuyog ming Father Siano. Naa. Mao na siya sakto. Nya kay mukuyog mo mong Father Siano, palit mo raffle ticket. Oy ako, sige biya ko palit og raffle ticket. Kay kat sige ko palit raffle ticket kay die hard slot supporter ba ako, DSS ba. Sukad pagbaligya na kog slot, sige sa kog palit og slot kay kana manggong mamaligya unya ikaw sad maoy user sa imong gibaligya, dali kay ka makahalin. Wala gud ana diha mga promo diha sa SM, kanang promo anang mga make-up. O tanawa, sila sad mo'y model sa make-up. Kanang promo anang mga igsusulob. O magsulob man sad sila sa ilang gibaligya. Ana na. Nya kamo kay sige ra mo ingon palitag slot, slot mo ikaw nya way palit-palit. Bitaw, malit oy. Congratulations. Mo na ningon si Jesus, kung gusto mo nga maakong tinun-an, isangyaw ninyo ang akong ipasangyaw, ang ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Og iya ning gisugo apil ng atong patron si Santiago Apostol, og gipakamatyan gid ni Santiago Apostol. Iya gining gipatuan siyang dugo, siya mo'y unang na martir sa 12 ka apostoles. Mao na. Ge, lingi ako no imong tupad. Ingna, ako gyud mouna. Ingna, ako'y mouna. Ako'y unang palit og raffle ticket. Ako say unang unsa pa man? Ako'y unang moantos. Nindot kanay kanang magunahay ta ba? Kay ang tinuod manggod nga ebanghelyo mao man ang gugma. Nya kanang gugma moantos gyud na siya para sa kaayuhan sa iyang gihigugma. Gipanghambog gyud na og ato sang suwayag tan-aw, gipanghambog gyud na sa mga Duterte nga pamilya sugod ni former President Rodrigo Duterte nga nahigugma sila sa Pilipinas. Gani pagkumpanya ni former President katong 2016 ba to, magsige siyag hawk sa kanang bandera sa Pilipinas. Nya ang iyasang anak ni BP Sara magsige ra gid siyag ingon nga ang ako ra gyung pangandoy mao ang pag-alagad. Mao ba to ingon siya, dalian ang inyong impeachment para mahuman na na kay makaalagad nami. Kay ang amo ani no makaalagad ra gyud mi sa mga Filipinos. Wa mi anang magsigig kuan. Sigig kontis-kontis anang politika, magsigig plano kon ma-elected pa ba mi sunod nga eleksyon, alagad ra gyud ang ila. Pagkanindot nya tan-awa ang Davao, unsa may ilang mga development sa Davao, nahimo silang unsa man, number 1 sa atong nasod, most improved city man tingali to, nya most peaceful og cleanest city sa atong nasod. Og gani nahimo silang one of the safest, cleanest and developed cities in the world. Nga top ba? Nasa top position. Dili gid hinuon perfect. Ug moadto kag Davao na man jud kay makit-ang apan kung mangita lang jud kag apan para gud anang imong naong. Na may naong sa mga babae nga purtig yung gwapaha, mga laki sad purting gwapuha, inig tan-aw nimo ba, in general makaana jud, "Wow, tang gwapaha." Pero imo yung tagsa-tagsa og tan-aw, maingon ka, "Hiwi man daig ngipon." Oh, ana. Kanang naa jud apan ba, kung mangita kag apan, sapyot man daig lubot, oh, nana ba? Gamay man di ay kanal, ay nana gud. Pero in general, mao man ang importante. Ah, pareho din sa atong parokya, daghan mga ingon ako, ambot di ba katuulo-ulo, "Hala, Pader, uy, kanindot sa inyong parokya." In general ba, ikatan-aw nila dinhi. No? Pero imong tagsa-tagsaon, ay sus, kadaghan nimog makit-ang apan. Pero mao na siya gitawag og development. Kanang mga apan to be developed. Ana na siya. Di o may hunong ang developments. Muna, sige lang gitag improve. Basta naa lang kay gugma para sa katilingban, magsige ra gyud nagka-improve. Sige ra gyud ka-improve. Why limit? Pero ang guiding principle, the love for the community, dili ang love for the self. Nakaron tanawa na mga selfish. Tanawa, ni deteriorate sila. Matod pa ni Kristo, kung higugmaon nimo ang imong kinabuhi, mawad-an ka niini. Ah, karon, sige na sila kamatay. Nagani kunoy usa karon, stage 4 na, cancer. Daot na kaignaw. Ana. Magsuroy-suroy pa siya pero luspad kaignaw. Munas gamot pila ka kabuk vitamins gitumar ana o na makalakaw-lakaw. Aron lang yun makita sa katilingban, pero kita gyud nimo nga maglisod na gyud siya sulti gani murag magkasagol-sagol na ang idea ba na iyang isulti, di nakakasabot kay nagrambol na. Ambot, mao ba kanay meaning anang bangag na? Mao ba kana? Wa ko kasabot, no? Pero tungod na sa ilang pagka-selfish. Kay matod pa ni Kristo, kung maniguro ka sa imong kaugalingon, kawad-an ka niini. Pero kung magpakamatay ka para sa uban, makabaton kag kinabuhing way katapusan. And that is the meaning of resurrection. Si Kristo nagpakamatay para nato. Ah, tanawa diri, basaha rin di ang atong message diri ari nga dapit. Kabasa mo? Sige, ready, go. Wa mamoy klaro basa eh. Christ raised from the dead dies no more. Death has no longer has power over him. Si Kristo namatay niya o si Kristo nabanhaw og dili na gyud mamatay og ang kamatayon wa na gyud gahom diha kaniya. Nya diri speakers, unsa man say gibutang nato? Niangkon sa na ni Kristo, "Ako ang kabanhawan ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako, bisan mamatay, mabuhi." Mao sa na diha. John 11:25 dire, Romans 6 verse 9. Ato nang timan-an, mo nang gibutang na nato diha kay haron makahibaw ta nga kani diing pag-antos og ang pagpakamatay para sa uban maunay sekreto aron wa nay gahom nato ang kamatayon. Sigihag atake nila si VP Sara. Kani praktikal lang ni ha. Objective. Sigig atake sukad niadtong 2023. Grabe ang atake, impeachment, panaot, kiha, kaso, porting kaso, gipapriso pang ilang amahan, butangan pag yung plunder case, ano nang naay impeachment, EJK, bisag unsa na lagi atake sa mga Duterte. Pero karon kinsa may dunay positive trust rating? Na wa gyud ba moabot og negative o wa mo os gamay pero mosaka lang sag balik. Ang giatake, labi na gyud si former President Rodrigo Duterte. Siya nga na, siya ray presidenteng nanaog sa ato nga 80 kapin, positive 80 kapin ang trust rating, way us-us-us-us hangtod karon. Siya ra siya nakalingkod nga presidente nga dili moubos sa positive 60% ang trust rating hangtod nanaog na las iyang pagka presidente. Karon ang atong presidente negative, negative 9, negative 4, negative 17, pulos negative ang trust rating. Ang uban sa mga presidente sa una inignaog almost negative, naa say negative ang trust rating, pasabot nawagtangan og pagsalig ang katawhan. Ngano man, tingali wa makita nga nag-antos sila para sa atong nasod. Kanang tao mag-antos gyud para sa uban, di gid na kalimtan. Bishop Chupilo Camomot, for example, karon ato na nang gi-propose aron mahimo ng santo. Grabe ang iyang pag-antos para sa kaayuhan sa mga kabos ug mga masakiton ug sa nanginahanglan. Ang among patron, Saint John Mary Vianney, oh, simple ra kitong iyang gibuhat pero grabe ang iyang pag-antos para maluwas ang mga tao, mga makasasala. Saint Francis of Assisi, ako lang ning gipang-mention ang ginagmay ba. Grabe ang iyang pag-antos, ni biya gyud sa tanan niyang katigayunan aron mag-antos para sa mga kabos ug para sa kalinaw ug kahiusas kalibutan. Ug hangtod karon sikat kay sila. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, moantos ka para sa parokya? Ingna, na moantos ka para sa parokya? Ingna, diretso sa opisina, palit og raffle ticket.